Kamatay din ang idaming gulay kayo siya. Kapita ka mo zombie na, Ging. Piyaw na nagudaan. Kaya gusto ko ano ba? Ging. Kapita ka mo zombie na. Kaya? Kapita ka mo zombie. Uy, Carlo. Mama, kung ganda silang pere. Kuha nga, sinabaw. Manok Bisaya ba? Manok Bisaya. Kapangi tanlag kayo. Paminta gang? Paminta? Oo. Paminta. Kaya doro gani kayo. Ganang gamay lang. Wala na yung magic sarap gang.